Hello guys, good morning. Aday ko gamit nga Garnier nga kanang serum cream. Tumbutangan ato ang naong kay murag nagka-stress na taan ni daghan og mga pimples. So na ako'y foundation stick ang naghatag ani ay beige siya, tapos iyang brand is Nichido. Ang naghatag sa ako ani is akong ate. So kani akong gamiton karon ganahan ko kaayo aning Nichido nga kuan kaso gamay na lang siya. To i-blend ang atong gamit na ako ang brush. So hapit na mahurot hot do na lang gyud naton ing concealera ni. Wala nice. Buyag. Kilay ta nga pinahawod. Char lang. I-trace agud na inyong kilay. Maura na. Tapos i-blend. Maura. Magpalisod-lisod pa man mo. Char lang. Kay kabaw man kada. Bawo nang lapas sa mga gani. Basta ayaw ninyo baga agyo diri. Bahalag diri na mo magbaga o. Next guys is mag-powder ta sa atong face. Murag basa ra kayo. Char lang. Kay di man ta kaputian, morena man ta. Kung puti dito mo atong murag grabe ka kuan. Bright. Kay basig moabot ka dito sa event. Tapos next is butang kog concealer diri, color sa mata. Kay taro nga daw. Ato na ikuan bi gamitong ko pa ning kani. Imbis di tana. Pero hayaan mo na. Next ani, butangan na po na tog powder para magdikit. Contour ko guys kay taas man gud niya tong ilong og katag. Di siya maklaro dire. Ang dire man gud oh. Di siya mo pag ano, di siya makita. Contour dai ko. So magkwantag shade nga brown. Magain. Spread all over sa kabila. Sa pawa nato kani nga shade oh. All over the leg. Char lang. Di normal dada. So good nang so kaning black na akong gamiton. Gamayo lang nato guys. Kay pinaka hadlok ni kay basin dili siya maggamitan nato. Dili na ako. Ito ara okay. Yan na siya guys. So ato nang i-blend. Dira siya oh. Wala ko gibutang ha. Ako lang i-blend ning kano. Ang black. So nagpili ko unsay maay nga shade nga kanang murag kani ba kani ay nako kanina lang siguro kani murag pinkish. Try nato dire. Ana mo to nato. Lang para di na kaayo siya ilahan na gibutangan na normal. Para dili kay siya itom. Kana iyang shade ba dili kay makita nga nag-itom kay atong diri ah. Oh my god, wala man hino natahalan. Bitaw eh. Ano man ginaba ba pag mag-makeup ka nga? Itom guys, di ba? Gusto ko og brightan pero kana na lang. Dili kay ka brightan. Tangan ako siya og bronzer. Ay ano. Butangan ako siya og highlighter. I have highlighter brush here. Ay. Pata so that your face will be lifted. Gamit ta ani. Dili na to ibutang. All over the kaning tunga. Tuan. Diri. Tapos more sa kabila. Pasensya mo sa background. So, ang atong secret ana i-spread out. Tas buta na to. Kaning shade oh. So butangan nato og pilo ka nga glue ato ning paugahon tas ato ibutang. Nipilit na ba? Here we go.
So it's time for pictorials and everything.